May adlaw sa makausapa mga higala ko igsuon. Ang topic na to karon atong hisgutan kining igpapahulay. Ang gitawag na sa Bible or Sabat. Kung sa atong pinulungan sa Saturday o ato ni Sayron sumala sa balang kasulatan adlaw ikapito. Higala igsuon atong Sayron og kanus-an nagsugod kining igpapahulay o gitawag na Sabat o Saturday. Nganong dako kining kahimuan isip nga kita sumusunod diha kang Kristo. Isip kita nga tumutuo diha kang Kristo. Isip kita na himong iglesia sa Dios o katawhan sa Dios. Tungod ani higala kigsuon nga usa kini ka sugo sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Og atong tan-awon higala kigsuon sumala sa Book of Genesis chapter 2 verse 2 hangtod sa 3. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipananginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Atong sayron ang balaang kasulatan. Una walay pangalan, no? Dili parehas karon nga ang unang adlaw Domingo, sunod Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Sa kalendaryo higala kigsupon. Mao gina siya ang plastar. Unya, ang sa una sumala sa balang kasulatan, ang gitawag wala na siya pangalan, ang tawag ana unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapitong adlaw. Og nahaom higala kigsuon sa tuwa karon, mao ni ang gitawag nga ang ikapito Saturday or Sabbath day. Sumala sa tong gibasa niingon dinhi nga human sa paghimo sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga naa niini mipahulay siya sa verse 2 sa adlaw igpapahulay nga ikapito or Sabado or Sabat. O gipanalanginan sa Dios kining adlaw. Sumala sa balaang kasulatan. Patong sayron siya mismo nga Dios nga tag-iyas tanang butang, naghimo sa tanang butang. Siya ang una nga nibuhat niining igpapahulay higala kigsuon. O gusto niya ipasunod usab ngadto sa iyang mga katawhan. Paghimo sa Dios sa kalibutan, sumala sa Genesis 1 hangtod sa 5. Kini mag-una gyud ang kangit-ngit og sa diha nga dunay gibuhat niyang kahayag og nauyunan niya ang kahayag nindot iya ning gilain gikan sa kangit-ngit mo na dunay kahaponon og dunay kabuntagon. Biblikal higala kigsuon nagsulti nga dunay 12 ka oras ang usa ka adlaw og 12 ka oras sa gabi. Dili sama karon higala kigsuon nga ang 12 oras nato unom sa adlaw og unom usab sa gabi. Og diha sa gabi gikan sa alas 12 midnight o gitawag siyang AM hangtod sa udto. Dili ingon ana higala kigsuon. Usa kini ka butang nga gusto sa Dios nga ipahaom niya ang iyahang pulong ngadto sa iyang mga katawhan. O kini dili gini mausab higala kigsuon. O kung katawhan ka sa Dios, usa kini ka kamatuoran nga gusto niya ipaabot sa iyang mga katawhan hangtod karon nga mga henerasyon. Og sayro nato ang balaang kasulatan sa unang tao hangtod sa nagsunod-sunod ang iyang mga patriarka nagtuman gyud sa sugo sa Dios. Sa panahon ni Moises, dili na niya gipaklaro mahitungod aning napulo ka kasugo. Og usa ni ato higala kigsuon, ang gibutang dito mao ang adlaw nga ikapito o igpapahulay nga or Sabado. Kini mahimong usa gyud katimaan ngadto sa iyang mga katawhan. O gusto niya ipahimo sa iyang mga katawhan isip siya mao'y Dios og mahimong buhaton kini sa iyang mga katawhan. Exodus, specific pagbutang din gihatag sa Dios ang napulo ka sugo sa iyang mga katawhan nga pinaagi kang Moises aron maila sa mga katawhan sa Dios ug unsay gyoy sugo sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Unsay gyoy kabuton sa Dios nga ilang buhaton isip iyang mga katawhan o isip mga iglesia sa Dios. Kay iglesia sa Dios tinawag mo ni tinawag katawhan nga iya sa Dios. Sumala sa balang kasulatan. Exodus 20 verse 8 hangtod sa 11 isa hinumdumi ang adlaw nga Sabado o igpapahulay. Pahinumdom gini aron sa pagbalaan ini. Sa ni siya ka butang nga nasulat diha sa napulo ka sugo. Katong dili ta maghimog larawan bisan unsang dagwaya sa langit, sa yuta o ilalom sa yuta, no, sa tubigan. O mo na yan dili ato yukpo ang kagalingon. Yan dili nato pasipalahan ang Ginoo lang yaga-yagaan o ang iyang ngalan. Usa na siya. Umana siya ug usa ni ana ang ipapahulay sa Dios. Kini giingon dinhi nga tahuron mo imong amahan ug inahan. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat, dili ka magsaksi og pagkatapos sa tao, dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tao, mga ari-arian niya, ilabi na gyud ang tag-iya sa ari-arian. Dili ka maibog nga kanang nagatumbok ka og kadautan.
Tungod lagi kining mga bahina tungod lagi sa pagagahig ulo sa mga katawhan sa Dios atong niadtong panahon na magani si Moises ni ingon siya nga apat yan ko Ginoo tungod sa imong katawhan nga gahi kay liog. So naabot sa punto nga nabuak kining napulo kasugo higala kay suon. Pero gi-review ni gihimo gid ni sa Dios siya gud mismo ang nangunay sa pagsulat ni ini sa iya pinaagi sa iyang tudlo diha sa papan sa bato. Deuteronomio higala kay suon 5. Ang Dios gid mismo mao'y naglukit sa bato pinaagi sa iyang tudlo. So naa gyapon ang napulo kasugo. Ngano man kay niingon ang Dios dire sa verse 15 higala kay suon Deuteronomio 5 verse 15 klaro kay giingon dinhi nga og hinumdumi nga naulipon ka sa yuta sa Ehipto og nga ang Dios nga nagkuha kanimo gikan dito sa paagi sa kamot nga kusgan ug bukton nga tinuod tungod niana ang Dios nagsugo kanimo nga bantayan mong adlaw nga ipapahulay. Usa ka butang nga nung gikuha sila dito sa Ehipto nga himong ulipon sa mga Ehiptohanon tungod kay gusto ipatuman sa Dios ang adlaw nga ipapahulay mahimo kining timaan mga katawhan niya. Kasi Ezekiel imong mabasa higala kay suon 20 bersikulo 12 kining ipapahulay o sabat higala kay suon. Ang Dios gid mismo may naghatag ani sumala sa balaang kasulatan. Ingon sa dinhi labot pa usab gihatag ko kanila ang ako mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila aron sila makaila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila. Muna sa verse 20 niingon siya og balaana ang ako mga adlaw ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo aron sila makaila kanako nga ako mao ang ilang Dios. Muna higala kay suon. Mo toy purpose pinakadako kaayong rason usa nga gikuha sila ang mga katawhan gikan sa Ehipto higala kay suon. Tungod aning ipapahulay nga mahimong timaan alang sa mga katawhan sa Dios. Dinhi sa New Testament higala kay suon sa panahon ni Jesus Christ, sa panahon ni Kristo. Og niadto siya sa Nazaret. Kini si Jesus Christ, diin siya nagtubo. Og ingon sa iyang nabatasan, misulod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay or ikapito or Sabado or Sabat og nitindog sa pagbasa. Mao gini ang ihang naandan nabatasan na kinaiya ni Kristo higala kay suon diha sa simbahan o sinagoga. Sukad sa iyang pagkabata, mao gini ang naandan higala kay suon. Gabasa siya sa pulong sa Dios matag adlaw nga ipapahulay. Og tan-aw nimo ang Bible higala kay suon gikan sa iyang gibuhat hangtod sa iyang pagkamatay human sa iyang kamatayon. Ang balaang kasulatan ang mga iglesia sa Dios nagpadayon gihapon sa pagtigom sa adlaw nga ipapahulay. Og ang balaang kasulatan nag-ingon usa si Apostol Pablo nga nagtuman niini isip sumusunod diha kang Kristo. Acts 18:4 ingon sa dinhi og siya nangatarungan didto sa sinagoga sa tanang adlaw nga ipapahulay. Si Apostol Pablo ni og naglukmay sa mga Hudiyo og sa mga Grasyahanon. Mao ni ang ihang trabaho usab panahon nga siya higala kay suon nga nakabig siya sa nahimo siyang iglesia sa Dios. Sa matag adlaw nga ipapahulay, mao na ihang sudlon og iyang ginakabig sa pagpamatuod ug giun siya pagtawag gikan sa pagkahuliyo ngadto sa iglesia sa Dios. Og iyang gipamatuod nga si Kristo mao ang Dios, ang anak sa Dios nga pinaagi niya naatay kaluhasan higala kay suon. Mao na iyang pagkonbinsi sa mga katawhan higala kay suon. Pero og imong tan-awon during the Sabat naa gihapon higala kay suon nagtapok gyapon ang mga katawhan sa Dios kay mauna ang ilang nabatasan una kinaiyahan isip ng mga katawhan sa Dios. Sumala sa balaang kasulatan mao na ang iyang adlaw nga iyang nga gipanalaginan sa Dios. Sumala dire sa Hebrehanon kini duol-duol naman gining Hebrehanon dito sa Revelation o bugna higala kay suon. Duol naman ni sa tumo sa Bible. Diri nga bahin Hebrehanon 4 kana nga whole chapter hito nang hatagad pamanadto. Kasagaran ani ang nagbasa ani higala kay suon. Taman lagi dire, magsugod lagi dire sa 6 hangtod sa 8. No? Nagtudlo ang Dios og laing adlaw. O wala man siya nagtudlo higala kay suon nga ang adlaw ipahulay himuong Domingo. Wala man. Og imong padayonon og basa sa verse 9, kining 9 higala kay suon Hebrehanon 4:9. Maklaro nimo ang maong unsay gipasabot higala kay suon. Busa nagpabilin pa ang kapahulayan sa mga adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Nagpabilin paghihapon. Kay siya verse 10, kay siya nga nakasulod sa iyang kapahulayan, nakapahulay usab siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat, sumala sa gihimo sa Dios, gikan sa iyang buhat. Klaro kay higala kay suon. 11 verse 11. Busa maninguha kita sa pagsulod ni ana nga kapahulayan aron walay bisan kinsa nga tawo mahulog sa mausab nga panib-ingnan sa pagkamasukihon. Muna higala kay suon nga maninguha gid ta makasulod ta ni ana. Og dako kay ni higala kay suon nga importante kayo nga pagtuman sa kapahulayan sa Dios. Isip kita iyahang mga katawhan. Dili mahimo nga ang ikapitong adlaw ang pagsimba higala kay suon atong maklaro ni. Og maingon kag kada adlaw pili ta mo simba. Yes, tinuod na. Dili ta mo supak ana higala kay suon. Pero dunay usa ka adlaw nga gibalaan sa Dios, gipanalanginan sa Dios.
alang sa iyahang katawhan. Nga siya gid mismo ang nagtukod nini, siya gid mismo ang naghimo nini, ang gusto niya ipasunod ngadto sa iyahang mga katawhan. Muna higala kig suod, dili nato ni balhinon, mahimong ang ikapitong adlaw, mahimong unang adlaw, no? O dili ato pwede nga ang ikapitong adlaw himo ato ikaunong adlaw, mao tigsimba sa Dios. Dili pwede higala kig suod. Gitawag ni siya pagsimba sa matag simana. Muna sa atong kinabuhi ang sumala sa balang kasulatan nga ang matag simana nga pagsimba diha gyud sa adlaw nga ipapahulay or Sabado or Sabat. Isip nga mangkatawhan sa Dios, sumala sa balaang kasulatan. So muna higala kig suon, salamat kaayo sa pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Gaani mo amping og God bless.